So ay mga Indaydodong, welcome back to my channel mga Dzae. Char lang. So for today's video is bagong adlaw, bagong kabuang na pod. So kung kay karong adlaw, time check is 10:01. So ang adlaw karon is sa day August 5? 6. So August 6, hapit na po ang second grading, no? Hapit na po ang take exam. So atong i-chika karon ang Unsa di ay second sem. First reading. Uy, dili uy man. Uy. Wala di ay. Wala ba di ay. Nag-exam mag-isilo ka no. Sila balasi. Basta first term na lang. So first term di ay mga day. Uy, unsa man uy? Chika. So karong video day. Natay kauban. Di siya sumulog naong no. So di siya sumul sa camera pero sa personal sumul kay siya. So akong friend nga 3 feet ang height. Char lang. Si Inday, Jennifer. Sunod. Pakpak mo. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Hello. Lahi. So atong i-chika karon mga day is types of cheater. During exam ba During yun? exam bayot, di mo na mawala mga cheater o isa pag kuan na uy, di ta mag-uul. Ako yung sintimang ko. Char! Char nga kung ikuan, magjug ko ka ng since kuan pag yung grade 1 hantod college na wa, magjug ko nagsundugan. Magjug ka agyan na. Sana. Saka, melody. Char lang. So, karon mga Dzae. Basta mga Dzae. Basta kay number 1 mga Dzae, di yun na mawala ka ng ikaw pa'y manundog, no? Ikaw pa'y masuko. So, tanaw Dzae. Uy, friend. Sundog ako Dzae. Kasi number 2, number 1. Kung sa dragi mo, sa mong ko, study po. Kasi katagaw rin payana, marabag ko pa. Pagtang mo ng visit ni. Marabag lamig, diba? Pasundog, tagaw, buisi. So, number 2, kanang di ginawala ng sigpanipa, no? Kanang ganing, grabe kayo kung focus So, inis na kayo dribwa na. Kaya din, kanang grabe na niyo mong sulat-sulat, tapos, sige na, sige mo So, watch this mga Dzae. Pero lugi katagaw. Number 3 mga Indaydodong. Oo, di yun mawala mga day sab. Kanang sibitog panguhit. Sige na ana o unsa man kuan lang na uy Diyos ko. Sa man uy serious kay ko dribble lami kay ko answers. Si day kuan pud dihaan ana bitaw no tan-aw day. Ay yung sa man na siya uy sa di ay sa man. Wala ko yung answer day wala. Ano? Yawa katagaw. Magsak ba? Dahil ka number 4 dai di gina mawala yung mayaman kay nga friend dai sobra ka mayaman dai palito ng answer. Palito ng answer so okay gusto ka na go chart Joke lang. mali mo pud ang answer so watch this mga Dzae. Wait, 1 to 20 lang dai. Kanang kamera mo 1 to 20 answer B. Diyos ko, ano to hindi, Jun? Final lang na. Biyo po di, uy. Takkan ka, uy. Sige na dai ba. Meanwhile, Uy dai B, 1 to 20 lang dai. Takang 20 dai, 20 lang dai. 20 ro, eh. Ay, kanang kuwarta uy. Ang Sige dami. po, kanina lang tayo. Kanina lang uy, 400. Dali, iba, pagdali. Hindi mo kasabot yung agi. Sarong ano, letter A, oh. Kapangit ba ni mo eh? Cute ka din, cute. Pwede po na mawala na magbanta ay mga bayot. Kanagay mo ingon nga, ay kanagay mo ingon ka nga, ay ingnon kag. Pasundog ako, bi, tapos mo yung kag, dili ko. Ano na sila nga, kanang, Unya lang ka sa game. Sige, tayo watch this mga Dzae. Thanks ko. Wato. So watch this mga Dzae. Dong. Sundo ako, dong, be. Sa'yo
silang dong. Diyos ko, Lord. Di man pwede. Isin mo na pwede. Okay, ramang ko laylay-layon. Rabot ang word, uy. Itong an. Gusto nga boy, grabe ko togo. Parang kung nang name mo. Ulbo ng sumang name. Ayot, kanang katol na kay imuhang kamot ba? Tapos wala kay answer. Hala, sige, pamirag tis paper. Dira, awi, binuhatan na namo. So, na-just Okay, di na ko naman yung Dzae. So, tanaw mo, Dzae. Uy, Junapir ba? Sundo ka mo na, B. Number 1 lang. Oo. Saan na, Naruo. Kapag bali, daro. Day, B. Saan na, di maklaro, Day. Laro, anak. Laro, Day, uy. Saan ang agin mo, Day? Wala, Wala. B. Sorry, Day. Ikaw pagansiran, ah. Sorry. So mga Day, di yun na mawala sa number 7 to be number sa number. Sa number 7, di yun mawala ka na itong pati din ko kay Ion mga Day. Sige pag tuyo-tuyo, Diyos ko Lord, asa man eh. Musiplat, tara dito sa kilid ba yun? Ang gani. So mga Day, tanaw Day o. Tanawag yun. Sir! Sir, excuse me, sir. Yes, Miss Jennifer. Sir, ka nang pwede ko mangihi sa sir? Sige, go. Balik na tayo na abtik ka. Kaya test, nagkwanta ka ng exam. Thank you, sir. Number 2, B, number 3, C. 4D. Meanwhile, Excuse me, sir, napod. Saan ano? Sige, makatindog. Uy, saan ang punta? Uy, ay ka Day. Na. Emergency, sir. Nanawag si mama. Sige, balik na din ha. O, sir. Luma. Number 5. C. Number 6. Ma. Yes mga daddy, sad mawala ng kalabitang. May kikat pamuhok ko number 8. Parang gamiton na bitang buhok din para manundog lang ano ba? Joy na. Lamig kik pamuhok. So watch this mga Dzae. Bayot, di po na mawala. Sige, go. Namali ko. Bayot, di po na mawala ng karaging atik-atik taraw ko og kuan bat. Answer, focus kibali ka tapos gimorang gipatas ang test paper niya. Nagtanaw day ka sa laing papel! Una, Dzae, study sub. Watch this mga Dzae. Hindi ka na bitang. Hindi ko na mawala nung sa number. Number 10 ba Sa yun? number 10 na mga Dzae, last number. Kanang, hindi na mawala ka ng... Sa to. Kanang matangag ang test Kanang pati may paper, kahangin-hangin. Itagag-tagag ang test paper. Diyos Tuyo ko, og tagat, tuyo-tuyo. mga bayot. Mga Dzae, tanaw mga Dzae. Nahulog akong papel. My God. Hangin ba? Nahulog parang papel. Uy. Go. So that's all for this video mga Dzae. Yes, yo. Umanay gila ang itong video no. So I hope you enjoyed this video. So nakarelate jud mo no. Ikaw Dzae, nakalimit jud ka Dzae. So di ko makuan Dzae, di ko mo to nga di mo makarelate Dzae. Try na. Di ko mo to nga di mo makarelate. Sa to nga 10 ka buko mo yung atong ibinuhatan try lang. Heaven. So bita oy. So thank you kayo Dzae nos. I hope you enjoyed this video and click like, share and subscribe kung nalingaw mo nga Dzae. Kung bago pa mo Dzae nga channel, paki-subscribe oy. Subscribe mga bayat! Paki-turn on the notification bell para ma-notified mo sa akong mga next video. Bye-bye. Yati.